Nakakita na bang mong tao nga kanang wala gyud masuko? Or naamoy kaila nga kanang talag sa radyo kayong masuko? Kahinumdum ko sa among kauban sa community. Tigulang naman po dinoon kayo siya. Pero bisan pa sa batanon pa daw siya, sa nakailan niya, gawas nga hilumon kayo ni siya, dili siya pari, no? Brother siya, brother. Religious brother. Hilumon kayo. Talagsar jud kayo mo istorya. Istoryahon gani nimo. Kuan lang. Isang tanong, isang sagot. Ano ba? Kanya, talagsar jud kayo siya makita nga, o di jud siya makita halos nga masuko. Nice guy jud siya sa community. Hangtod nga, kini istorya ra pud ni sa among kauban nga pari, ingon siya, ang kauban na mga pari, ingon siya nga, hindi, nagalit na rin yan minsan. Pero yun lang talaga yung ano daw, anong instance nga iyahang nahinumduman nga nakita niya nga nasuko. Nga doon na daw to'y usa ka butang nga siguro natak-an na siya, pulaan siguro, wadag pasensya, niingon ra gyud pod, simple ra gyud po kayo ang iyang expression sa iyang kasuko. Niingon ra gyud po daw ang maong brother nga, this makes me mad. Pero tinuod yun daw kay namula, no? Amerikano god. Mula yun daw tungod kay suko. Pero may na lang kay bisan sa iyang kasuko, igo ra gyud siya niingon nga, this makes me mad. Mga igsuon, tinuod bitaw doon na yung mga tao nga kanang ingon tag, talagsa lang yun na masuko. Ang uban gani, wa yun ko kakita niya na nga nasuko. Apan, moabot yun ang panahon nga siguro kana laging matak-an, no? Kana laging fed up na. Mugawas na yun na ang ilahang kanang expression sa ilahang mga kasuko. Expression of anger. Mga igsuon sa atong unang pagbasa nga atong gibasa sukad ni adtong adlawng Lunes, nakita nato ang ingon tag talagsaon nga batasan nga gipakita ni San Pablo ngadto sa mga taga-Galacia. Nasuko gyud siya. Obvious gyud kaayo nga nasuko siya. Mao na nga kung basahon gyud ni, with emotion gyud, dapat do na gyud kanang ingon tag bugat ang dating, no? Nganuman lagi kay napuno yun siya kasuko. No, nakaingon tag, asa man siya nasuko diha? Ang iha palang mga pinulungan, no? Ingon siya, oh, you stupid Galatians. Arang-arang na lang English kay stupid nga, murag di kayo ta, kayo dating, no? Di kayo ta maigo ba? Pero ang Cebuano nga atong gibasa karon, grabe yun. Kana yung blunt yung kayo. Yun sa niya pagsulti. Mga taga-Galacia, pagkabuang gayon ninyo. Ingon ana siya. And how many times? Thrice niya gisulti. No? Pagkabuang gayon ninyo. Sulat palang gani niya. Nakasulti na siya ana. You can only imagine if he was with the Galatians face to face. Siguro makatilaw gyud ang mga taga-Galacia sa iyahang kanang tinuuray nga nakasuko, no? Ay tinuod man nga angay gyud pud siya nga masuko. Ngano di ay unsa day background niini? By the way, kagahapon pa lang, no? Gikonpronta gyud niya si Peter. Grabe ang iyahang kasuko na gyud gahapon nga si Peter nagpakaaron ingnon, ka remember ta, no, nga kun ang kauban ni Peter mga hintil, mura pud siya hintil. Pero kung moabot na gani ang mga Hudyo, di na po siya mukaon. No? Suko si Pedro, si Pablo. Ingon siya, dili na mao, Pit, ina mao. Murag imong giingon nga, ang makaluwas, ang sa kuan ragyod, ang sa mga Hudyo ragyod, dili na mao. No? So, we hope nga it was a gentle confrontation. Kaya murag wa man nintubag si Pedro pod, no? Wa man siya nimpalag. But anyway, balik ta karon nga iyahang sulat karon sa mga Galatia. Unsa may background?
Ang background niini nga samtang gidawat na sa mga sa mga taga-Galacia ang tinuhuan, no? Mahitungod bahin kang Hesukristo nga ang iyahang pagkabanhaw ug ang pagtuo kaniya mao ang magdala sa ato kanato sa kaluwasan. Dunay ning abot nga mga gitawag nga mga Judaizers, no? Nga kini mga nunot gyud ni nga mga Hudiyo nga sama lang pod kay Pablo kaniadto. Nga ilang gitagaan og dugang og kanang duso nga pag-emphasize, no? Nga mao lamang ang pagsunod sa balaod ni Moises. O nasayod naman ta nga gitalikdan naman na ni Pablo, karaan naman na, no? Kay naa naman si Jesus, mao naman ni ang bag-o nga balaod, ang balaod sa gugma. Pero karon, pag-abot sa mga Judaizers dito sa Galatia, ilahang katong mga nintuo na, katong mga Kristiyanos na, ilahan na pong nga gi-encourage, no? Nga mamaayo lang jud ka sa mata sa Ginoo, dili sa unsang paagi, kundi dili pinaagi sa pagsunod sa balaod to the letter. Mauna nga ang uban in town nga mga Kristiyanos nag-backslide, no? Imbalik sila sa ilang daan nga pamatasan, no? Diri nasuko si Pablo ang gipakita niya nga kung mauna sa ato pa useless di ay ang kamatayon ni Kristo. Ang kamatayon ni Kristo man mao'y nagluwas ka nato gikan sa sala ug magdala ka nato sa kaluwasan. Muna ang iyahang kasuko. Una, ikaduha nga kung ang balaod mao ang determinant sa ato ang kaluwasan, again, nasayod siya, no? Kay kini si Pablo mas devout gud ni siya nga Hudiyo nga pagsunod sa mga balaod ni Moises. Matud pa niya, kamo nga mga Hudiyo kung mauna inyo ang gitagaan o pagtagad ang balaod ni Moises, then mawad-an mo sa inyong kagawasan. You will lose your freedom. You will become slaves. Mahimo mong ulipon sa balaod. O dili mo nang gusto ni Pablo nga iyang likayan. Kaya ang tinuod nga kagawasan, diha mismo sa pagdawat nga si Kristo mao ang Ginoo o kaniya ang kaluwasan. Muna ingon ana na lang siya kasuko, no? Mingon yung buang sakita gyud manulti ni Pablo di ay basta masako. Gawas gyud ang iyahang tinuod nga kanang ingon tag batasan. Pero unsa man nga klase nga kasuko? Well, makaingon ta nga kining klase nga kasuko maingon nga gitawag nga holy anger. Holy anger. Naaday klase nga holy anger, naaday ingon ana nga matang nga kasuko. Naa. O kining kay Paul, ipakita niya diri nga concern lang kaayo siya sa mga Galatia. Dili niya gusto nga maglisod ang mga Galatia, nga mubalik sila sa ilahang kanhi nga ingon tagtinuhuan o pamatasan. Iyahang gigustong ipakita kaniya nga, ayaw na, don't concern yourself with that law of Moses. No? So tungod lang sa iyahang care, sa iyahang concern, tungod kay iyahang gimahal ang mga Galatia. Mauna nga gipagawas gyud niya ang iyahang ingon tag kasuko. Mga igsuon, kitang tanan, masuko man gyud ta. No? Mo gani nang sahay dalo nato sa confession ng igog kasuko padre. At tinuod lang di man gyud na sala pod ang anger as a raw emotion, as a raw energy, no? As an emotion itself, it is neither good nor bad. No, dili na siya dautan, no? Emotion lang yun na siya. It becomes good, it becomes bad lang, no? Nahimo siyang dautan sa ato ang expression, sa paagi kung unsa nato na gipagawas ang ato ang kasuko. Mao na nga okay ra jud kayo nga masuko ta. Apan paningkamutan nato nga sa atong kasuko dili ta makasala. Okay? Mao na ang paagi. Mao na we only have to be aware. Kung saan man nga di ta makasala kung masuko ta,
Well, suggestion lang, ako ara po ning nauna-unaan, karon lang pod, well, kinahanglan nga i-train nato atong kaugalingon. I-train. Kaya usahay manggod kanang anger, basta musaka na jud kaayo, no? Heightened na ang ato ang emotion, ato ang feeling, no? Diri na nagbagabaga na, no? Adi na takabalo ang ato ang hunahuna will be clouded. Kuan na, mababagan na ang atong maayo nga paghunahuna. Our clear thinking, ma-hazy na. Muna nga atong i-master nato ato ang kaugalingon. By the time nga masuko ta, unsa man gyud maayo nato nga kining ingon tag response, no? Nga dili ta makapasakit sa uban, nga dili nato madapatan sa bayolente nga paagi ang tawo nga atong gikasuk-an, no? Kay actually dako man pog tabang ang kasuko, no? Unsay tabang sa kasuko? For example, masuko ta kay nakakita tag inhustisya. Ako nagtabang, meaning we will fight by all means against injustice. Kay masuko ta nga makakita ta ga dunay tao nga gidaog-daog. So maana po'y maayong epekto ang kasuko. Pero ahangay nato nga sa atong kaugalingon, ato yung i-master ang atong response sa kasuko. Usahay, kumiingon tag sama ni San Pablo, pagkabuang gayod ninyo, okay ra po siguro na. Pero siguro si San Pablo, sigurado man gyud ta nga iya siguro ning gibawi, no? Kini mga pulong nga iyang gisulti sa mga taga Galacia. Aron to pangayoon sa Ginoo ang grasya nga sa atong kaugalingon mahimo natong ma-master ang ato ang kaugalingon, labi na sa ato ang mga pagdala, no, pag-manage sa atong kasuko. Ang grasya sa Ginoo dako kayong tabang nga mausab kini nga dili kita mahulog sa sala. Amen.